1, 2, 3, come on! Come on, come on. Berks, may to diha kaninyo. So lang pa na niod to, pangaon na mo, basi mga buang mo kaya. Pwede mo mukaon, mangkaon dyan mugdaghan. Ako akong ikaw na sunis, muna ko paniod to. Kaya daghan kay miglang sunis diri ah. I-deliver gikan sa Tarragona. Pero katong gusto mo karog lang sunis, pagpalit. Wala may kwarta, makapalit mo sa palengke. 40 kilo. Ito, joke lang. Sa gusto mo karog ng sunis, pag-comment lang diyan sa akong channel. Tagaan ta mo. Pagamig lang sunis, lako yung patkek tari nga kayutan-an diha. Tarragona. Upat o hektarya ba? Puno og lang sunis. Manang nangaribis mi gahapon pero napasugo ra gud ko kay kapoy magkaribis ng sunis. Uy. Init. May pasugo ra ko. Lami kayo eh. Tamis kayo. Una sa gusto mo kaon diha, pag-comment na sa akong channel, tagaan ta mo. Tapos, pero bago ko magpadala, pag-subscribe po mo sa akong channel, uy. Para po, nga ako po nga nag-vlogger, maganahan po ko ka ng kuwan sa inyo. Introduce akong sarili sa inyo, magpakatawa. Pero kung sa mga dili mag-subscribe, nakatawa lang sa akong video, okay na gyapon. Happy gyapon ko nana. At least nakapatawa ko sa inyo. Biskang kamo wala mo nakapatawa sa kuat. Ako, permit ko nakapatawa sa inyo. Happy na ko ana. Basta malipay lang mo. Kabalo ko sa itong mga drama ipambuhat na ako. Ang makasabot ato mga Bisaya na jud, kasagaran mga Bisaya ang makasabot ato kay Bisaya version man gud to. Di mo to Tagalog. Manang kasabot ato mga Bisaya na jud. Kung nakato mga Bisaya diha, unta i-subscribe ko ninyo para makita pa ninyo ang dagan pang drama nga moabutay nga katawanan kaayo. Kato sample lang to siya ha nga katawanan. Pero unta nga naganahan mo ato nga video, dili biya jud dali magbuhat og video sa tinuod lang. Kay pag magkamali mi sa isa ka linya, bayad pud mi sa permero. Ano jud dali magbuhat og video nga unta sa katong tanaw sa ako ang mga videos. Mag-subscribe unta mo eh. Tapos i-click ninyo tong bell ba nga sa kilid sa subscribe gani para sa sunod mag-upload kog videos makita dayon to ninyo. Di na kailangan mag-search pa sa ako ang pangalan para matanawan ninyo ang video. Pabiki lang sunis ay tamis kayo. Sa katong gusto ani, mag-comment lang mo sa kuang kwan ha channel. Kasi doon lang mo din ng area, matagaan ka mo. Abis ka sa layo. Itong mga nasa layo, i-try na akong kaya sa akong budget nga may padala dito sa inyo ha. Layo, baya dyan ninyo ha ay. Tinuod lang. Pero, salamat baya ako no sa tanan-tanan nga nagatanaw sa akong videos. Salamat jud kaayo. Kamo ra ba di hinungdan nga maong nagapadayon ko sa pag-vlog. Kay daghang tanas ako ang videos. Halaga may akong subscriber, okay ra. Ang importante nagatanom mo sa akong video. Wala po ko nagapasa sweldo sa YouTube. Pag ako sweldo, salamat. Kung di mo hatag, di okay ra gud gihapon eh. Importante nga nalipay mo sa akong video. Mara man akong gikuan, malipay na pud ko. Kabalo mo, maong naga-vlog ko kay mo ko trabaho, tambay magud ko diri sa balay. Isud kay mga trabaho diri sa mong probinsya kay ang mga mall diri discrimination kaayo. Bawal lang para sa mo nga kuan. Bawal ang LGBT sa mga mall. Bawal.
Mo nang muko trabaho. Meron ko sa balay mo nang gitambay-tambay na ako. Sagsige na og tanaw og YouTube. Moto na naka-inspire ko ba sa mga vlogger nga how kay mag-vlog. Ang uban nga dato na tungod sa ilang pag-vlog. Kunuhay na akong sweldo. Pero ako tinuod lang na-inspire jud ko sa ilaha kay nakapatawad na share nila ba ang ilahang pag-vlog sa ubang tao, nagpakatawa sa ubang tao. Kabalo mo sa tinuod lang, lami bed sa dughan ay ang magpakatawa mo sa inyong sikataw. Lami sa feelings. Manang katong mga na mga problema diha, ayan yung na oy. Mura na makatag sa inyo og stress, murang mamayat mo, stress ka inyong lawas, way gana ikaon. Mo nga manang kung stress gani mo, katawa na ninyo. Ayun na kung gani lang ko problema, pero laban lang manggihapon. Manaw ginong na. Kung ako'y problema, ako lang ipaagi sa vlog. At least, kung problemado ko, kamo nga nagtanaw, malipay na pud mo. Di, makabalo ko nga daging tanaw sa ko ang video, malipay na pud ko. Nga, kasi kung ani lang ko, sa dili ko sikat, kasi LGBT lang ko, pero tagaan dyan po yung time akong video nga tanaw ninyo. Bahala dili mo mag-subscribe. Okay ra. Okay ra gihapon. Ang kato pong mag-subscribe sa kuha, daghan kin salamat. Kay inyong subscribe ako ang channel niya. Perminti mo updated sa kuang channel. Salamat kaayo. Nag-vlog ko kay tungod na-inspire ko nila Kit Talents, nila Tony Fowler, ni Alex Gonzaga, Sir Rafi Tolfo. Dito ko na-inspire mo to. Pag-start ako vlog, primero, dili jud lalim kay syempre, mag-istorya ka sa camera, wala kay ka-istorya, murag buang, di ba? Katawaan ka sa mga silingan. Mingon sila nga naunsa na daw ko. Muna, di jud lalim mag-vlog kung ikaw ra isa kay katawaan lang ka, pero ada, wala ko sila gipansin, oy. Ang ako nga maka-vlog ko, maka-share ko sa inyo. Kung unsa pay dapat nga i-share nako aron ma-enjoy mo, malingaw mo sa pagtan-aw. Manang dili ko wala ko angay kaulaw. Da sa primero lang nang maulaw ta, pero magkadugay. Wala na. Muna kung gusto mo mag-start og vlog, okay ra laban ra oy. Ayaw patintra sa mga tao nga dagay mga tentasyon. Ang importante nga wala kay buhat nga mali. Ang importante na nagpakatawa ra ka sa isig ka tao, kung wala kay gitapakan nga tao, di ba? Lasunis lamig ko ayo ba? Napinabili sa mua diri nami kayo. Basta comment lang good mo kung gusto mo mag patag lansunis. Pero katong layo na jud kaayo. Pagpalit talag jud mo ha, di sa palengke, brato naman ng kilo 40 ra. Palit na lang ha. Sige na, oy. Dili lang ko taas-taason ako ang istorya kay basig. Di pangkapoy na po mga paminaw ba. Basta mora to kung ma-share sa inyo. Sa gustong mag-umpisa og vlog diha, sa primero, lisod yun, pero laban lang. Okay? Sa katong baguhan pa diri sa ako ang channel, pag-subscribe in taon mo. Pero kung di mo mag-subscribe, okay ra gud gihapon. Happy ra maghihapon ko. Nadali lang, tama. Salamat kayo ha. Bye-bye.